Asam deh tapi. Ay, ako li bala pre kanang buyog lang na ako pre. Nanin tayo tuan. Isa. Pre, malakata to. Malakata to. Asam deh tapi. Ay, diri pa sindahan pre kay manginom ra tagto ba? Tambal sa relasyon ko ba? Kala ko ikaw ay akin, foto sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho. Ayo. Okay tao pre. Patay pre, wag itaw deh. Ayo. Ayo. Pre, isa pre. Apre. Dira ba ko mo inog tuba pre? Ginagmay lang ko sis marami sa bata kita mainom pre. Kita. Ayo. Kamay lang ya. Oo, naman lang. Basig Basta mainom gyud. malukot-lukot matuwad-tuwad guys. Ayo. Ayo, wag itaw deh. Mainom. Bumay ko tayo. Ayo pre. Ganun ko niya yung tindahan ako nga. Huwag mo ko ito ba? Mamugos mo. Ay, sumik kayo no. Abi mo na mo gulay tao kay giniha ko dugay kay dingog niya. Abi mo na mo gulay tao dinhi. Suri kay na tukaw ginamo yung Ikaw ginamo yung pagkataog no. Dagko sa unsa ka tubig kay na. Na. Manginom ra man ta tuba dinhi. Gulay tao ni pre. Magpalit kayo magtuba. Di nyo yung guna ko tindahan. Kaya maguba ko nun eh. Kamoy ayo. Di naman yung ubra. Palit ra meg tuba ato dire kay mainom ra ba kay balo na gyud mo kanang ako gibat so. Hold up. Kung ako ni isa-isa din yung di ko hubog di mo karaglit. Oh, bitaw, di ba? Di ba pre nga mukaon ra man tagtuba pre na. Ay pataka. Okay, abi pa lang hubog da. Makaon man ang tuba pre, di ba? Bakit ba na? Search lang ko sa Murayam. Kaon din ang tuba. Hubog mangguro mo malit sa tindahan. Lain po kaayo ipangapi na tuba, di ba pre? Makaon man tuba pre. Oh, basta powder. Sige na no, papalitan na mig tuba no kay mukaon kog tuba, di ba pre? Mukaon kog tuba pre. Oh, nagro klay powder. Di mo magkasabot. Inawa ko ito ba maligyan dire. Pila mo kandidat ana mo tuba? Dili Dalar pre. na, dalar. Dili pre, tuba na pre. Makaon na pre. Makaon kog tuba pre, dili na dalat. Di mo magkasabot. Di na ngoy tuba dire. Sige ka magbalik-balik. Hindi ganyan mo. Siguro ay. Apatay pre. Tanod man na pre. Kuha ka matuto pre. Mura kay tanong dili pre. Dagat na pre. No, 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 no. Ibon ang kinakong wa lang ko kaguna ni ko ko rin nabutan biro ay tabang oh kapuya eh man mo gikang anong nanagan man mo daw Kuya, Gugod mig barangay kagawad. bukod mig tanod. nanay way Kakaawad pataka naman. ay sigo bukod dapat kagawad yung mangukod pre Tanod to, tanod na ibatuta. ha Lubo. asa man natin itong may tindahan dito Oo, nandito dito pre. Ito, grabe pa itay ko tinamo. Patay pre, naana barangay kag tanong. Ay tanong na namin. Ina manago pre. Wala pa ito. Ayaw ko kay kita niyo. bago na mo dina Nabaw din tao na ang tao. Eh, kita ka ito ng aking mga batig na akong pre. Tagpo mo pangita pagahit ito sila da. ningingon man to sila nako gaina nga manago daw sila dare nam to dare gaina oh Booking taan ni pre.